Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Franco, ang tambal mo ay guniti. Ayaw nga kong kamot. Miss Babes, Oh. Nga naman, Franco. May isulti ka? kuan kining. Unsa man? Sulti. Franco, igo naman ko kanitutok na ako. Dili ra ba ko gwapa? Tutuki lang. Gitutukan na ka. Og... Og unsa? Ha, Franco? Unsa? Portig yung kapahan mo sa... Bisag di pa katutukan. Ulog-ulog na? Di ko mantigong ulog-ulog, Miss Babes. Sultir ko sa tinuod. Mao bitaw tingali hinungdan nga si JC. Nayabag pag-ayo ni mo. Gani, gusto lang mapatay tungod mo. Aron, di ka mapantaglain. Franco? Naburyong ang iyang utok. Sa dihan kigbuwag kaniya. Inudang amuhin mo siya mga butaga. Sarang makapalisan ni mo. Aron lang yun, di ka mo biyan niya, di ba? Og kinahanglan bang hunusan ko niya sa akong kinabuhi? Og ikaw na hinuon ang hapit mamatay? Maulagi. Pero ako pasabot ba? Dili siya gustong mawa ka niya. Pero gipagil niya si Dinaot ang pagi. Angay sa gitingaling magpalayo ko niya, Franco. Noon, luoy pa kayo ka. Kung magpadayon ka niya sa imong pagkakarelasyon niya tungkol kay. Sa ako nang gingon mo, kumpleto siya sa bisyo. Mao man gani nga nagpalayo gyud ko niya. Unsaon ako pag unsaon nga magmalipayon ko kun ipadayon niya ang iyang daotang batasan. Palikero, daghan og babay, palahubog, og dili kay kana lang. Musugal pagid sa kasino. Mupildikot na siya tag 200,000. Unsaon man kapaglambo ana? Sugarol kaayo. Nahimula siyang sugarol tungkol kay daghan ba siya kwarta. Pero kung pa si kwarta, di na manugal. Buot ni mo ipasabot nga kung may kwarta sad ka manugal ka? Di na may tabo eh. Ako, sugal, kontra na nako. Di ko manugal, Miss Babes. Huwag ko swerte sa gugma, Franco. Sa pagkakaroon, yes. Sa pagkakaroon wa pa. Pero maabot ra na. Kanus apa? Dili makalumba. Maabot ra ang panahon. Franco. Ikaw pa, daghang lalaki na daghan nimo. Daghang lalaki na nanguha nimo. Kumplito ko ka. Nga nimo tanan. Edukasyon, beauty, mayo kaimtang. Ang kono na ako. Naay daghan. Pero doon ako gipangita nila. Unsa imong gipangita? Aw, labing siguro, mga sapian, di ba? Oo. May kaya sa buhay. Aw, natural, mutugbang yun nimo. Itanaw na ko, ang manguyab nimo, kanasang may kaya. Kanang may sarang pong ikatugbang nimo ba? Mga anak og negosyante. Mga anak og mga politiko. Kana, mga anak yung negosyante. Okay kay na. Pero may kabalaka ako kung mga negosyante. O, ang ano, unsay gikabalaka nimo? Inegosyo lang sa doon niya ang atong kasing-kasing. O, unsa? Ako di kang negosyante. Kana lang anak sa politiko. Kay powerful man na sila, di ba? Di lang sa tingali ko, ana, uy. Kay kung mga anak og politiko, kadaghanan, lami kayong mga saad, pero dili tumanon. Miss Babes, di man tingalitanan. Dili tanan ng politiko, baka kun. Kadaghanan nila. Oh, masuta na rin mo. Hinungdan bitaw nga doon nahigayon sa panag-uyab. Para nahigayon nga mailhan mo ang usak-usan ninyo, di ba? Ang ako magong gipangita, Franco, kana bang sincero o maantigong manalipod na ako? Kana, mao na ilaing importante. Matinuran mo ni mo. Mamantigong bubuhi ni mo.
Tao nga andam magpakamatay ni mo. Tungod siyang gugma ni mo. Tao nga, dili managanas pagtaan siyang kinabuhi tungod ni mo. Mao ni pangitaan, Miss Babes. Kinsa ka ha, Franco? Muabot na ni mo. Mugawas una ko. Diha ka na. Miss Babes. Nga naman to siya. Murag wa siya makauyon sa akong gisulti niya. Mihunong siya tungod sa pultahan o mitanaw na rin ako. Ay, ang giablihan o ang pultahan nga nagtanaw na rin ako. Isira. Nasuko siya na ako. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Lisura. Wa ko makasabot sa akong kibati. Medyo kibati ko kauhaw sa akong kaugalingon. Doon ako'y gipaapot nga iyang litukon pero wa man. Puanga. Maayo man yung mga tambag nako. Pero nganong oh shit. Babes. Ganaingon ani man imong gipati. Maawaw kasi mong kaugalingon, babes. Miss Babes? Miss? Andy? Nga naman ka, Miss. Sila hitabo ni mo. Ha? Andy. Naghila ka? Miss Babes, Andy. nga naghilak man ka? Uwa ako maghilak ko eh. Di ka makalimod ako, anak, Miss, eh. Nga naman. Klaro kay mong luha, oh. Klaro kay ang luha sa mong mga mata. Gipahira na lang ni mo. Kuan lang tingali ni Andy. Tungod sa sobra na kong paggamit sa akong cellphone. Mao ba? Naapektuhan ng tingali ni akong mata. Tungod kay bisag pawong ang suga, magsige mo kong Facebook, good. Mao ba? Nigawas lagi ka? Si Franco? Okay naman siya. Waday angang kabalakaan. Ayaw naman siya. At tingali sa sunod adlaw, makagawas na siya. Mao ba? O niya ahuman makagawas si Franco. Asa naman mo? Mauli na sabay. O niya kadang giingon ni ng Inday nga dunay motor nga mag-atuan dito. Magbalik-balik dito tingalig. Kung kinabuhi ang ilang kitinguha na ako, wa ko'y mahimo, Andy. Pero, basin og panaliptan lang gihapon ko ni Franco. Miss Babes. Makagawas lang ang tako din eh. Ano sa ingon? Magapangita ko gigong ebidensya sa mga taong napatay ni Nanay Mikay. O si Miss Babes, di na sa mahasol na ko. Ikon kay ko niya. Sa iyang pagatiman ako. Di po di kalimot nga. Murag doon ay pagpating mito'y hakaw sa akong kasing-kasing. Ginoo ko. Patiyapran ko. Patiyan ang pagpatiyapran ko. Nilikangay. Pakyas mga likang anti. Kung saan ka ni Miss Babes. Hugaw kas paburot pra ko. Anong giatiman mo sa ko niya? Okay, runotang sila sa Chris o si Andy limatiman ako. Pero, nakunay siya. Mangandoy lang noong ta.
Kanindot ka. Kung may mo ko siyang asawa. Ay pagkatunto ni mo, Franco. Ipakong ang imong Franco. Patakaw na nagdaga ni mong utok. Nagduhiraw o nagpangapkap man imong kasing-kasing, do. Pida, wa makalimuhat og bilisan din mo. Gitukok pa magali noon ka. Awaga, ang doktor. Dok. Oh. Hello, Dok, ni ang dok. handsome. Dok, mugawas na ko diri, Dok. Ayaw naman ko. Okay, no, may problema. Bito watch out, ha? Katingali tiwasan ka sa nagpusildi mo. Dok. Ibaw ka, saludo na ba ko nimo? Dok, nganong saludo ko taon ka na ko. Naibawan ako nga, dili de ikaw ang tumong nga posido, no? Ang imo yung agaon, si Miss Babes, no? Yes, tinuod na, Dok. Mao nga saludo ko nimo, nga nang pahinan tungod kay ready to ka sa pagpanlipod sa imong amo, no? Makonsensya pa ta, Dok, kung dili ta makapanlipod sa tong amo, di ba? Okay. Wa ka ba makauna-una og undang sa imong trabaho? Ha? Ano, Dok? Kung makauna ka man pagbiyan sa imong amo, don't you worry, agnihon ti ka, ari ka na ako. Dok, Complete benefits. Free board and lodging with monthly salary of 50,000 pesos. Doktor. Deal or no deal? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.